Karon gituktukon ako ng may speaker. Ayo. Kusga. Asa ka dapita? Oh, ina. Naka diri sa sulod. Sige. Kanimiti da. Kusga yung tingog ha. Pulo ka na yan. Kikigilin na na. Wala po to. Hi, good afternoon. Ayo, naka diya sa sulod. Pulo ka burger McDo kay kung anak ipagutom na rito, butangin mo katong susukuan. Pulo Hi, ka. sir. Hello, sir. Naka diri sa sulod, sir. Yes, sir. Ako sa sulod. Anak, binang naka diri sa speaker. Muri, mukha ko katong pulo ka burger kay kung anak pulo ka buk gigutom na ako budak no burger McDo kanang wanang butangin lang og price kay para kuan. Sabaw sa... Tay. Sabaw sa Bilbacoa. Na. Okay, balik pulo na siya ka Burger McDo, sir. Pulo ka burger McDo. Unya. Okay, then pila siya ka price. Usa. Butangin lang price tanan ah. First price. Usa ra oy. Butay first price tanan. Ako po, sir, big on. Nakailawan o ga-vlog yan. Na, ikaw Pulo na. kita din siya ka burger, sir. Pulo pa to ka price. Kompleto na tanan sa pulo. Okay, balik ilan siya kita ng price ng drinks. Alay, medium nga drinks. Naka, sir. Kana medium lang tanan. Okay. Balik Sige. pulo din siya ka Burger McDo. Ah. Full price, sa medium po kanan. Ano lang. Sige. Okay, kanilang. Kana lang. Okay, first window lang, salamat. Gutom ang anak, pulo ka buk.